Grabe naman ka, Nay. Muna imo Jong, mapili. Kami ang imong pamilya o kaning bayhana. Sorry, God. Ano masuko man ka? Abuti mo na uy, mabikil kay ka. Yes? Sino? Nay? Pantay ka lang, tugaan kang nanay. Ngayo ka, Nay. Ngayo, sige lang kagkaon. Sa pamaginansya na to diha, una tayo kumpra. Ay, pagbuot, Nay. Kaning akong gikaon. Si Pidyo mo yung bayad, ani. Si Pidyong, mo na nagsalig ka. Di kagkaon-kaon diha. Ang ginansya, anaaran ni mo. Salig, di kang Pidyong ha? Ha? Magyuday ka diri, Nay. Mapalit ka o naniid ka sa akong gipangbuhat. Huwag mo kumaniid. Pero pag tarong lang diha. Dili magpurnoy na itong tindahan. Salig lang kang Pidyong. Yung di mo bayad, unsaon naman lang. What ay kumpra? Ay sos, atik-atik pud ka, Nay. Basing gigutom ka, pamili na dira ah. Mamili. Sa pagtuon mo na ko, siro? Asa ni Pidyong? Ah, dito, Nay, naligo. Naligo. Pasumangin lang itong ligo-ligo. Asa ka ito padung? Ingon man siya, Nay, maligo siya. Ay, edit daw ko niya unya. Edit. Mo nang wala yung kwarta di ay. Kaya sige lang mugdit. Kapughok na ng tindahan. Ubanon man daw ka, Nay. Nabadayin magdit nga na ay uban. Unsa man ko sa piron? Dili, uy. Ikaw may driver sa motor. Mao na na. Ang tiguan na yung pa-drivon. Ay hagbong tamo sa pangpang. Joke lang ito, Nay. Maninuod pud ka. Hindi asa aman dis itan. Ipa-eskwela man to ni Pidyong ganina. Ay kabuing giingnan ako gahapon nga paabsinon kay mag-vlog mi karon. Ambot lang po datong Pidyong. Polos lang ka Pidyong. Unsa man na nga mo reels ani nga wa na mi i-upload. Unsa man kanay nga ako may kasab-an nimo? Imong apo ang kasabi. Sorry God. Ano mo suko man ka? Abuti mo na uy, mabikil kay ka. Striktang ng tindirahan ni. Ami tong cream stick bi. Mangayo man di ay. O na rao, ka nagsuko-suko man ka ganiha. Salamat. Asa mo to si Nanay? Ambot. Asa to padulong? Nagsuko-suko man to. Nga nung nasuko naman po to. Ay, gipangitaan niya si Ethan kay wala upload daw ilang reels. Nga kabueng. Di paskuya ako to si Ethan kay para ni matunan. Inya iyang yung gahino na lang yung vlog-vlog noon. Mao gani ako gikasaban niya. Na dapat ikaw ang matubangon. Di mo kaangan niya kasukan. Mao gyud, dapat ikaw ang kasukan. Ano ako man? Ngawa mo kay sala ako raman ang ipaskuilag tanong ang bata. Mao gani. Nganong ako may kasabaan? Nga nagtindira raman ko diri ah. Ako gani maglagot, mulayas ko diri ah. Ayaw. Di ko ni mo mapugnan. Kana imong nanay, kusog kay mahimantay. Kamay na lang gyud kulang. Mulayas na ko diri sa tindahan. Sagdi na si Nanay. Kaya nga na, may ganun magkatigulang. Importante, saligi ko. Salig? Ikasab-an naman gani ko kay sige ra daw kog salig nimo. Ayun na sila paminawa. Kaya makaistorya raman sila ng anak kung wala ko diri ah. May nakakapirmi sa kong tapad. Kay uwa ka kabalo ug unsa kasakit ang istoryan nanay sa kuha. Gusto po kang anak ko permi sa mong tapad. Kung mo na yung gusto, sabayan tika diri sa tindahan. Okay raman kasi mga sabayan tika. Hantod mga hurot yung tinda. Ha? Unsa? Say! Kabuting. Yes? Si nanay pa. Nay? Mauna, Jong. Nga di na day ka mutagat sa mua. Tungod, aning bayhana. Kani ato, kusog man kamukuan sa mua, sa tong pamilya na karon nayabag naman ka. Oh, tanawang tindahan, hurot na. Kay ikaw ang bayhana ka mo'y nakaangin, anin Pidyong. Ang napurdoy ng tindahan niya. Wag yung ko mo angay yung gugma-gugma, Jong. Kamairan is primero pa. Kadugayan ani maunsa na ni di na ni maayo ning bayana ni. O gagbaga lang lawog o. Strikta kayo. Ay, pag nanay. Bastos magkikagbaba. Wala man ni sala sa imuha, nay. Ako kasukay kay nako sala nimo. Mas pilion pa nimo ning bayana nga mo'y nakabungkag sa tong pamuyo. Unsa ni sala ni bayana, nay? Kanong dako man nimo pagdumot? Kinsa may dili magdumot? Akong kami mangayo, dili ka. Kunya kining bayana, mangayo, okay ka. Sige pa mugdit-dit. Girespeto ti kanay kay lula ti ka. Pero respeto apo ko kay apo ko nimo. Ay ako nga naa Jong ha, dako na gyud na imong ulo. Sala ba day nako nay nga mahigugma ko.
Ikaw gihinungdan ning tanan nga gubot kay among Pinoyanan. Grabe naman ka, Nay. Mo nang imo jong pagpili, kaming imong pamilya o kaning bayhana. Bukda, timang man na imong ipalabi. Asa man ka? Ikaw, asa man ka? Panindigi akong giingon nga salig sa kuha. Kapoy na kay Jong. Sakit na kay paminawon ang mga gistorya ni nanay sa tuwa. Sama sa akong giingon. Ayaw tuo ka, nanay. Ako'y tuuhi. Kina ako'y pahigugma si Muha. Ay sabi. Init kayo. Palandong sa ta. Wala dyan sa akin na ikaw akong naida. Ay sa to yung giingon. Ang kuno nako, sukad ato ng apply kag trabaho. Nahigugma na ko nimo. Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa May gugma lagi ka. Pero di ko dawat sa mong pamilya. Oo, dili ka dawat sa ilaha. Pero sa tigbuok na ko ginabuhi, dawat kay tika. kumusta, kain na,